Hello guys, mayong adlaw kaninyo, no? Adlawng Sabado, may balik ko and karon atong isgutan ug akong i-share sa kaninyo, no? Ang mga maayong pulong ug maayong patulunan, no? Nga gikan usab sa Biblia, no? Gikan sa Bible wa, no? Okay, ang pulong nagingon nga ang tao dili mabuhi pinagi sa pan lamang, no? Pagkaon dili pinagi sa pagkaon lamang kundi pinagi usab sa mga pulong nga mugula gikan sa baba sa Dios. So mo nay tuguti ko nga maka-share diha kaninyo and hope nga tagaan ninyo higayon or pila ka minuto lamang sa pagpaminaw, no, kay mubo ra man ni siya, no, maghisguta sa pag-usab sa direksyon, no, sa tawo. So ang tawo naamang gyud siya ay direksyon nga ginasubay tungod kay naa man puy destinasyon, no. Sa akong ginaingon sa last vlog nako nga ang tao na ay destinasyon, na ay dapit nga pagadtuan after sa iyang kinabuhi diri sa kalibutan, na ay dapit nga maayo ug na ay dapit nga dili maayo, no. Sa laktod nga sulti ang Bible nagingon nga na ay dapit nga dili maayo, which is mao ang impierno, ug napoy dapit nga maayo, which is mao ang gingarian sa Dios nga ginatawag nato og langit, no. So ako isulti diha kaninyo, no, kay sa akong na-experience o pipila na sa mga ibinhigala nako kaila nga akong na-try og pangutana kung asa man gusto nimo nga dapit mo adto, no? Sa langit ba o sa impierno? And never pa ko nga usa man lang nga nitubag nga gusto ko sa impierno. Tanan gyud dito sa mayong dapit dito sa langit. Even nga tawo nga under na sa impluwensya sa kahubog sa ilimnon, akong pangutanon, moingon gyud sila nga langit, no, makatinguha pa sila nga sa langit ang ilahang gusto. So akong ikuan ba ato ang tan-awo, no, nindot day kayo. So ginatinguha sa kadaghanan, or halos sa tanan siguro kay wala pa lagi ko sa akong ingon, wala pa ko'y tao nga napangutana nga naingon nagtinguha nga impierno madto langit gyud. So ang gusto nga destinasyon sa tao mao ang langit, no. Pero naamang ko'y butang usab nga dapat buhaton sama sa ngingon nga ang direksyon mo mo determine sa atong gitinguha nga destinasyon, no. So sayon ra mud kayo para sa tawo, no, sayon ra kayo para sa tawo ang pagdawat o ang pagbungat nga gusto ko sa langit, no. Sayon ra kay sa tawo nga kanang agdahon nimo nga dawata ang Dios, sayon ra kayo muhilak pang tao nga Lord, no, tadihang mas ihanang makay instrumento na siya nga una na siya ba nga naaday gyud dapit nga di maayo dili ko gusto diha mo nung makadesisyon siya nga dito ko sa langit dawaton kay ka Ginoo mo nang sayon ra kay para sa tawo nga isulti, sayon ra kay para sa tawo nga muhilak Lord dawaton ka nako sa kinabuhi maghinulsol ko Ginoo sugod karon ako nang hinulsulan na akong mga sala, no? So sayon ra kayo ang paghilak ngunana na sa higala igsuon, no. Pero ang bikil diri sa proseso, no. So maghisgot ta karon pag-usab sa atong direksyon, no. Unsa man siya ginatawag ko tong gingon ako hinulsol o repentance. Ang repentance sayon ra kayo buhaton nga magrepent ang tao sama sa gingon mga ayo pasaylo may magrepent nga yatag na ako Lord ang kinabuhi sa imo ikaw nang magbuot, no, sayon ra kayo pero diri na mabikil or diri na ang struggle sa proseso, no. So kay ang repentance man gud higala igsoon dili ra na siya kutob sa paghilak. Ang repentance dili ra na kutob sa pagyungit sa imong baba sa paglitok gikan sa imong baba nga dawaton ko ikaw Ginoo Lord God Jesus ako kang dawaton maghari ka sa akong kinabuhi, dili ra na kutob diha. Kaya ang repentance mudala na sa usa ka tawo dito sa pagbag-o. Ang repentance mo nay mudala kanimo sa pagbag-o sa imong pinulungan, no. Dawi ka nga mga istorya, mubag-o na sa imong kinabuhi, mo nay repentance, mubag-o sa imong pagkinabuhi, no. 180 degrees na siya nga pagtalikod, proseso na siya, no. Dili na siya magpabilin ra diha sa hilak-hilak, dili na pabilin sa pagdawat daw kuno gidawat nimo ang Dios, no. Mahimo nang ang repentance sa akong ginaingon
nga mudala na sa imo dito sa tinuod sa totally nga kabaguhan diya sa kinabuhi sa katao. No? Kaya ang Biblia nga nag-ingon, pag mag-repent ka, dawaton nimo si Jesus Christ, mahiusa ka kaniya. No? Ingon dito ang pulong sa Dios na si kinsa katong nahiusa kang Kristo Jesus, bago na siyang binuhat ug ang daan lahanaw na. No? So lisod kayo sa katao nga nagapasundayag nga midawat sa Dios nga daw naghinulsol apan ang iyang mga gawi, ang iyang mga pagkinabuhi nagpabilin gyapon sa kung unsa ang daan yang kinabuhi. No? Makita gyapon nimo diha sa mga kalibutanon nga buhat na diha naghumol. No? So ingon mo sa higala igsoon, kung ang usa ka tawo magtinguha nga gusto nga muadto dito or mupadulong sa gingarian sa Dios nga tawag sa langit, dili pwede nga ang iyang sa kasing-kasing gusto niya sa langit mupadulong, iyang hunahuna gusto niya sa langit, pero ang iyang kinabuhi, ang iyang pagkinabuhi pang impierno. So dili pwede nga ang direksyon nga iyang ginatahak padulong sa impierno. Unya ang iyang gusto kasing-kasing hunahuna dito sa langit. So dili na siya mao, dili na siya pwede. No? Dapat mo undergo ka sa mga proseso. No? Kung langit ang imong destinasyon nga nga gitinguha, nga gusto nimo pag-adtuan, then ibutang usba ang direksyon sa imong kinabuhi. No? Ibutang dito sa direksyon nga panglangit. Tingnan na siya. No? Dili pwede nga mudawat ka sa Ginoo, gusto ka sa langit. Unya makita diha nga imong kinabuhi walay kabaguhan. No? May sahi sa gingon sa pulong sa Ginoo nga ang bagko mo iniabot ug ang daan nahanaw sahi sukwahi siya wala kay moingon ng tao nga gidawat siyempre dawaton gid ako ang Ginoo siyempre sa langit gid ko, no? Pero ang iyang kinabuhi nagpabilin sa pagkapalahubog, nagpabilin sa pagkatalamay, no? Mga immoral nga buhat, no? Nagpabilin sa pagkasugarol, nagpabilin sa pagkabakakon, nagpabilin sa mga libakira. Dili pwede ng nana, no? Dili pwede siya nga kining langit unya ang impierno ang gisunod. No? So dako kayong question mark kung ang tao mo imong pasundayag nga ang Dios mo inaasayang kinabuhi. No? So sana nga matagaan nato na siya og higayon. Ato na siyang matagaki gayon, mahinuklugan. Oo ba? Muna na ba niya yung repentance? No? Dili rin na kutob sa paghilak. Nihilak naman ko. Niluhod naman ko. Niadton mo kong simbahan. Nangayo na kong pasaylo. So ang repentance ay proseso. Nakakay trabaho ana. No? Pag pangayo ni mo pasaylo, pag hinulsol ni mo, kitrabaho ka sa Ginoo, hinluan ka. Ipasaylo ka. Ang trabaho sa Ginoo mao ang paghinlo para makadwell diha sa imo ang Espiritu Santo, no? So imo na ang imo pong part mao ang pag-undergo sa process, no? Sa proseso. Ngano man, ngano na ay proseso. Kay ang tawo manggod nga mo desisyon higala igsuon nga mo offer sa iyang kinabuhi ngadto sa Dios, no? Nga mo balik ngadto sa Dios. Diha nga panahon or diha nga time nga siging-sigingon ka sa yawa, diha ka samok-samukon, magkuha na siya siyang pasul, panan na niya kung asa ang imong kahuyang. Kung ang kahuyang nimo ang bayi, panan na niya, tukba ni kung ang kahuyang nimo diha sa paghubog-hubog, panan na niya tanduay ridor sa kung sa diha magsigi na nagtuyok-tuyok sa imo. Tukba ni ingon ana po ng trabaho sa yawa, which is muna nga proseso ang dapat nimo nga i-overcome, no? Kay diha sa 2 Timothy chapter 2 verse 22 ingon dito no nga likayi, no? Likayi daw kuno, ingon diri tanaw na to diri akong basahon na no, sa Biblia, ito no? Biblia akong basahon verse 22. Likayi ang mga daotang butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon, no? Likayi ang mga
daotang butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon ingon diri. Tinguha hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma ug pagdait. Uban ni adtong maputli ug kasing-kasing, no? Sulikay. So sa English version sa King James ingon to flee, no? So na dagan, run away, no? So nang run, no? Run away in a sense of emergency and quick reaction, no? Dali ba murag na disaster. Dali. So ingon na siya. And may overcome na nimo. Mas mapadali ang proseso kung naa kay kauban, no? So kung sa man ang mga kauban, ang ingon diri. Asa man ang mga kauban? Ingon diri. Asa man to? Oh, di kay ang mga daotang butang nga gusto kayong himuon sa mga batanon. Tingwa hinuon ang pagkamatarong, pagtuo, gugma ug pagdait. Uban ni adtong maputli ug kasing-kasing, no? So mas nindot nga nakay kauban, no? Kung nakay kaila nga naga simba, no? Nakay kaila nga nakita nimo nga ang iyang kinabuhi giset niya diya sa Ginoo, kana uban diya sa mga kauban na mo sa simbahan, munay imong mahimong katambayayong diha sa pagbago, diha sa proseso sa repentance, no? Nga ihatod ka sa pagbago. Kaya ang repentance, ang punto sa repentance is to hate sin, no? Mabot na sa punto nga dumtan nimo ang sala nga dili na kaganahan. So mo nang makita gyud sa imong kinabuhi nga ihatod ka sa pagbago, no? The way ka nga mga istorya, matingala na lang ka, no? Kung tinuray man gani naihatag nimo ang imong paghinulsol. So hope nga atuwa na siyang makuhaan o pagtulunan, no? Kay mas maayo nga dili na nato isalig ang atong ang pagbago sa atong kinabuhi sa ginatawag og New Year's resolution. Nga after sa Christmas, New Year man bagong tuig, naa dayoy mobuto nga New Year's resolution. Unsa man imong New Year's resolution? Magbago na ko, di na ko manginom, no? Nabago tuod pero labing taas na ng isa ka semana. Isa imong New Year's resolution, magbago na ko, di na ko mang 6, di na ko mamay, no? Di na ko maguban-uban sa mga barkada nga kuan. Taas na 2 ka semana. Nabago tuod, wa nay lag-lag, pero after ana, no? So gipasabot lang na igsuon, higala nga ang pagbago sa kinabuhi, no? Dili nimo kaya nga ikaw ra. Ang Bible, ang pulong nagingon nga man can do nothing apart from God. So gikinahanglan nga kinabuhi sa tao isurrender niya ngadto sa Dios, no? Gikinahanglan nga magrepent siya, no? Kay kita tanan nakasalaman sa Roma 3:23 nagingon nga nakasala ang tanan ug nakabsan sa maya sa Dios, no? Kita tanan. So nagneed daw paghinulsol, nagneed daw repentance. Nanginahanglan ta nga mangayog ka pa sa iluan sa atong sala, no? Sa Roma 6:23 ningon dito nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So kita tanan kandidato ta sa impierno. Ang destinasyon nato dito sa dapit nga dili maayo. Mao na nanginahanglan ta. Nanginahanglan ta sa Ginoo, nanghanglan ta maghinulsol, no? Ang trabaho sa Dios hinluan niya atong kasing-kasing bisan pag-unsa, ayaw kaulaw bisan pag-unsa kadako imong sala. The moment nga tinuray sincero ka nga moduol sa Dios, o gisurrender ang imong kinabuhi, hinulsulan o moandirgo ka sa proseso sa paghinulsol kana, then makita nimo na ang imong kinabuhi gihatod sa kabaguhan. Tingala na lang ng uban. Ngunana, hope nga makuha na itong pagtulunan and naka-inspire sa inyo. So padayon mo akong ginadapit, no? Pagsunod, pagpaminaw sa atong gina-share nga mga pagtulunan nagikan sa pulong sa Dios, no? Ayaw sa kalimot sa pag-like, subscribe and share ngadto sa uban. And salamat kayo. God bless sa inyong tanan. And happy Saturday and advance happy Sunday ugma. Hope nga inyong tinguhaon, no? I-change po ninyo yung tinguha kauban sa pagbago sa direksyon sa ato ang kinabuhi. Salamat kayo. Salamat. Bye-bye. God bless.